Maayong nga adlaw kay na. O kini ang inyong nga tuwa nga programa sa TV Apolia Argumento na pinangunahan po ng Daily Catholic Apology International, Sir RJ Seno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalimpigitan sa atong pagtuo nga Katolika. So karon na maghatag-tag hamubo lang tawag ini nga reaksyon concerning aning among silingan nga gitawag og pastor mura og sa kuan pa ba tinuod gitong giingon sa balaang kasulatan nga sa ulahing mga adlaw na ay mga mini nga Kristo nga muanhi aron pagpasalaag sa daghang gitawag og mga karnero. St. Matthew chapter 24 verse 4 to 5 and 24:25. So karon makita nato nga tawag ining kini nga klase nga pastor ambot og daghan ba pud nituo ambot og grabe na pud no wala gid sila kahuna-huna ba wa sila kahuna-huna ba kanang wala lagi gamit ang ilang tarong nga panguna-una nakabalo man gud sila nga giilad sila at atoan ning tawag ining paminawon. Di nakamudugay ning kalibutan na. Kinanglan nimo ko. Kay hako kamuagi una ka kadto sa mahal. Delikado ni ngano man kay implied ni nga giangkon niya nga siya ang Kristo. Remember ang gisulti sa balaang kasulatan klaro man ni kaayo. Di ba St. Matthew chapter 24 verse 24-25. Basahon nato ha mga higala ug mga igsuon. 24-25 siya mag-ingon dinhi. Kay manungha ang mga mini nga propeta, mini nga Mesiyas o mini nga Kristo o mga mini nga propeta, maghimo sila mga dagkong milagro o mga katingalahan aron pagpasalaag sa mga pinili sa Dios kun mahimo pa timan-i nga gipasidaan kuna kamo niini. 26 ug kun may muingon kaninyo tan-awa atoa siya dapit nga sa awaaw ayaw kamo pag-adto didto ug kung muingon sila tan-awa nagtago siya diri ayaw kamo pagtuo niini kay ang anak sa tawo moabot sama sa kilat nga mokilab tadla sa tibuok langit gikan na sidlakan ngadto sa gitawag og kasadpan. So dinhi makita nato nga atong Ginoong Kristo nagpasidaan nga naay mga tawo nga manungha mangangkon nga sila ang Mesiyas, mangangkon nga sila ang Kristo. Dinhi makita nato nga ingon pa sila nga dili mo magkaadtog langit kung dili mo agi, dili mo magkaadtog amahan kung dili mo agi kanako. Kinsa man na nga pulong. Kana nga pulong na sa tuang Ginoong Kristo nga giangkon ni kibuloy. O niya ha. Basahon nato ning gitawag og St. John chapter 14 verse 1. Same sa iyang term gigamit ha. 14:1-2. Mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kahadlok, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan o daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo kun dili pa kini tinuod dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung atuan ako didto mag-andam ako dapit alang kaninyo mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag as ako atua usab kamo. Apan si Tomas pingon kanya, Ginoo wala kami mahibalo kung unsaon pagpaingon. Busa unsaon man ako pagkatulto sa dalan. Ako ingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuod ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Pulong na sa ato ang Ginoong Jesucristo. Karon gilitok ning kibuloy. Giangkon niya nga siya na. So mga higalag mga igsuon, kini mga membro ni kibuloy ibantay mo. Giilad mo ani. Unya, siyempre ingon pa siya, kabalo ko, isa katanaon na ko ninyo nga mamatay mo. Nya ikaw di ka mamatay. Di ba? Ang Kristo na matay na banaw ikaw. Kung saan mo pagkasiguro kapag mamatay ka, mabanaw ba tinuod ka? Ay, wala eh. Ang Kristo nga tinuod na matay, gilansang sa krus. Ikaw, kung ikaw ning tawag ining Kristo, kung si Mr. Kibuloy ning Kristo, ano siya kada pwede magpalansang? Continue. Kung ilubong ka 6 feet under the ground, pero imong kalag, una makatog langit, makikita sa anak. Hoy, wala, tawag anang term gihapon na, gisulti na ni San Pablo. Sa tawag ining 1 Tesalonica kapitulo 4 na sugato nato ang tawag ining anak sa atong pagsugat niya dadunta niya dito sa gingarian sa langit giangko na pud ni Mr. Kibuloy. So kabalo biya kinsa si Mr. Kibuloy dili ba gyud ang Kristo. Ang Kristo pag mobalik sumalapas ng Ginoong Kristo sa magkilab kalit lang dili kay magwali-wali pa kibrahon lang yung abuloy. Kaya ko ang sinaligan sa kaluwasan ning kalibutan. Unsa po nang sita sa Biblia? Wala na sa Biblia. Nga si Ginoong Kristo naapay gisugo nga tawag ining mag-function sama niya nga function nga taga manluluwas. Wala. Si Kristo lang ang manluluwas ug wala nay lain.
Si Kristo lang manluwasa, wala ni lain. Kining si Kibuloy, piki ni. Kaya kuman ang pultahan sa langit. Di ba? Giangko na po niya. Kinsa man ang pulong na sa ato ang Ginoong Kristo. St. John chapter 10 verse 1 hantod sa gitawag og 9. Siya ang pultahan, ang muagi kaniya may kinabuhing way katapusan. Giangko na po ni Kibuloy. Giilad ra gyud taaning mo ang gitawag og mga tawhana. I am the way, I am the door. Giangko na po, di ba? St. John chapter 10 verse 9 and St. John chapter 14 verse 6 ingon pa si Kristo, I am the way. St. John chapter 10 verse 10 ingon si Kristo, I am the door. Nya giangkon pag Kibuloy. Halak ka. So mga higalag, mga igsuon, di ta pailad ni ining maong gitawag og mga tawhana. Kaya kung magpailad ta ni ini, ang tawag ining mahitabo is yun, matingkagol kita sa impyerno. Nga naman, tungod kay kining mo ang mga tawhana, mauni ang mudaldal nato, mauni ang mubira nato, padung dito kalayo sa impyerno. Diba? Ano diha mutuan nila? Nga naman, kay ingon pa ni San Pablo, Roma Kapitulo 16, versikulo 17, mo ni gisulti ni San Pablo. Pahimang ni San Pablo din nato. Okay? Makita ito mga nandang mutuo. Okay, hangyon kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mobahin-bahin kaninyo. Ug mosamok sa inyong pagtuo. Syempre kining mga tawa na unang simbahang Katolika ni abot ni sila mo ni mga tawo na nagbahin-bahin nato. Pagkaman mosamok sa atong pagtuong nadawat ug mosupak sa pagtuon-an nga nadawat ninyo. Siyempre, nadawat nato si Kristo ang dalan, ang kamaton, ang kinabuhi. Nisupak sila kay giangkon niya nga siya kuno ang dalan o ang putahan. Kay ang magbuhat ni ining mga butanga, ingon pa ni San Pablo, wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingong mga tiyan. Di ba, tanawa, nato kay si Mr. Kibuloy. Di ba? Abot lang, kumusta na katong investigation sa Senado. Gilimbungan nila ang mga inosente, pinaagi sa ilang matahum o mga malamatong mga pulong. So, mo ang daghang mga mutuog, naman, gilimbungan nila ang mga inosente tungod sa ilang pagkamaayo mga istorya. Matanawa, di ba? Kung iyan ang pamatio, mamurag uto-uto ni iyang mga membro. So, bantay-bantay ta mga higalag, mga igsuon ha, kay balobiyat lang demonyo. Isa naragin na nagulat na unsaon ta niya tawag ining paglingla. So man bantay-bantay ta usa lang ang atong Ginoong Kristo, wala nay lain. Pag naapay magpaila nga lain, bugos na, fake, iya na sayawa. Okay? So wala pa nakapag-follow sa tong page, i-follow niyo itong mga page RJ Roland Sendro II TV, Apolia.Punto, Argumento page, and Kuya Apologies TV page. And pwede sa mo mag-send og message at ang page kung yun, pwede sa mo mag-send din na og Facebook star sa ato ang gitawag og page. And also, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga ato ang gitawag og mga page, ato mga channels, RJ Roland Sendro II TV, Apolia.Punto, Argumento, Kuya Apologies TV page, and the Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chats, and the super thanks. And yun, sa gustong mutabang, musuporta sa programa, pwede ninyong ipadala ang inyong support tabang pero sa mga account numbers, kanakaroon din sa mga screens, kanang dagang information, o pwede sa mo mag-message sa tong page kung very remittance inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. O katulang una, kininyong ubos nga agad Sir RJ Seno, punti pa rin man kininyong miingon, Ecclesiam Servire et Fidem, Catholicam Defenderi.